Guys, na ako'y bagong artista ro sa YouTube. Mo ni siya ang igagaw na mo. Mo ni siya ang first degree cousin ni Tutong Tugsok og sa kuha. Ikaw, unsay kasultin mo sa YouTube channel to gaw? Okay kayo. Inyo kong paintahon kan. Guwapong tao ko. Amerikano. Isoy pagyo kayo. Pinakagwapo sa tibok kalibutan. Sa Samang, Kantibas, Balanban, Cebu. Subscribe niya sa channel ni Alimukoy gaw. Ina. Na-subscribe mo sa channel ni Alimukoy Tris Bokak. Saan sa to gaw? Subscribe. Subscribe mo sa channel Tris Bulhak-hak. Alimukoy. Alimukoy. Kuy. Ninda tag-insta gaw. Ninda gaw. Be, bala ko ro ninda tag-insta be. Palit ka mo sa akong isda. Barato ra kayo ni mga kaigsuunan. Makapabusog sa tiyan, makapahamis sa kutis. Sa tiyan makapabuntis. Kita na gaw. Okay kayo. Guys. Mo ni siya ako igagaw nga. Igagaw ni tagsa ni Alimukoy og siaw sa Alimukoy og si Tutong Tugsok. Grabe ka siaw ni. Galing kayo. Wala ni mapil sa Tris Bokak kay ang kato mo kung pagsugod mo sa Tris Bokak kini siya dito mo ni sa Amerika. Meanwhile, Pangan nga, wa sa ko kahibaw, ligantungan siguro. Stambuanga. Artista ka gaw. Wala. Kabala ka. Artista na kanay yung sunod sa gaw. Artista ko anigaw. Matay pa na. Pabot ko sa laing lugar gaw. Puro bida. Ninduta no? Wala. Maabot na niya sa Mindanao gaw. Mindanao. Ate, shout out ang taga Mindanao, mga kaliwat mo gaw. Shout out. Daghang kay ko kaliwat sa Mindanao. Shout out. Sila si Jumi. Ang sinang Dinya. Tana mga kaliwat ko sila Rudy, Laspunya. Si Nuning. Anhing naman. Anhing na di ay. Patay na. Patay. Marsing, anhing na po. Anhing na. Sila si Florin, patay na sad. Wala yun. Wala ay klaro ng mga kaliwata. Sana, nagpanaw na. Abroad na. Abroad na. Kami nalay, wa pa mo abroad. Padulong pa. Okay guys, sipat kini guys. Mo na siya akong giare, nasuroy kog isda. Ako na gid silang nahimamat pagbalik kay dugay-dugay na mo ko nga wa na po katungas-tungas ug bukid kay na-drive kog bihayr karon. Nagkita na pud mi ani ako igagaw nga sipat kayo. Kay nanindam ko kog isda guys. Nanindam ik isda dire. Akong gibaligyan sila isda gikan sa dagat jud. Dagat. Asa ni lagi kang isda gaw? Naginas dagat gaw. Magmuadto na sa pa. Dagat ni. Mo katingala ning isda Bisag patay na buhi lang gyapon sigang mata. Mga isda. Sigang mata, buhi siya. Pero isda ni. Mo ni isda sa dagat, isda pud sa tabang. Mo ni siya. a few moments later. Ano ko kagat? Tumbong ka pa ba? Taon-taon tumilon, hindi ka tagmilon ako. Umiyak kayo. Kuya, kung di mo wala kay tao sa inyo. Naman, gigitwaan lang ko niya pelikula no, nali. Taon-taon tumilon. Kwarta na tiya. Palitan ko niya mo. Bre, daan niya kacang mo kacang kaya. Taon-taon dumilan day. Gapalit niya ko. Angol na kayo ka, angol ka. Daday nindak. Sakyan yan day. Ngayon kayo mong naong to. 1 million, hinoon na mo ko. Ano, pato ka to,